Nagkuha na sila guys, oh. Gaihaw na sila sa ilang kuha guys. Ang tamarong ni mo kay 120. Matay. Na. Matay ang dako, no brato. Muna ako. Dong. Dong, tamis na kuno dong. Parat. Init kayo. Wala lang yan na dong oy. Tansiyan ito ko, wala tang kakuwag do ka po mo ni. Wala si pulis ito no, kita gisang kaba ito no. Abi na ko kang nilison to. Niglungat ninyo. Pulis dito? Atag yung isda to. Masol man ta duro ni sumagol. Doon sila. Lingaw man ang pilyo. Hinduga. Yan na, mga pil pang yan na. Yeah, words by. Kay! Brato rin no nang Mamamaaw na, naunsa naman. Na! Ko! Yun, naunsa na po ka. Kamot nyo malaslas ha na. trabaho lang ako dagoy. Hinay. Dito ba sa nana? Oh, Dito speaker sa mana? Mana? Wala. Oh, wala Pal- tunong. Boy, wala ko lang. Ayaw yan ha. Na. Kung ipakwan to imong kwan kong. Sundang. Hinay, modulot raw din na. Hinay, Paldo guys. Sudan ding isa ka. Ta, Fred, sakto na gid. Na sakto na gid. Fred raw. Ano? Kay gasinaw? Noy. Di sa ginano. Na. Ang bawi rin ko sa cellphone ni kami. Sino po nito ito? Ano na yun? Bawi din ko. Sablay. Yan, nagamit ko yung cellphone. Klaro, na. Mami, tayo. Paldo. Pa nalubat no. Gina paldo. Ang charger ang bito kay Sampay na? May sampay na. oh, nakasunod ka. Ang ilang gipangandoy guys nga makakuha lang gid sila bisag duha ka buok kanang isa ilang yung sudanon. Oh, di gitagan sila kunang pubuok. Sudan po ng isa. Ayaw ko tungod. Dong, ipalayo dong. Ayaw ka na sudan niyo. Ayaw. Ha? Ayaw ka na sudan? Oh. Tingan mo ako sa lang eh. Mate aslo mo na ba na? Eh, okay, matong ba? Di parat sa baw, parat. Di aslo na ko na ba aslo mo tanaw yo. Bali na pagpikaso na. Balo. No, di mananagat ang gapita. Tungto ari ka di makasari mo na. Nata. Your words why? Lamiya kay sa unod ani kilawon oy. Hiway mo na dong, tunga dong. Kalamiya kay Upatan. Ulo ko. Ulo ko. Ano yung kare? Hindi ka sa nang mo. Bahin sila guys, bahin. Kay nako. Ikas, isahon na to. Ano? Tungaan yung duwa na, bilin ang pikas na kay tingaw problema na. Sudan na kay napay. Dire naman ay. Dire na. Mangayo ra may nagnay sobra. Ang gani. Ulo man daw. Diri na tatanan man hapon. Na dagahan na na. Daghan kayo sudan may diretso. Dong, your words dong. Sa buwan ni kay ang lawas. Nata. Oh, pagtula og kilaw ta. Dili mo ka na ni. Oh, Ha? Dala. Hatag ng yuyo, mukhang yuyo na. words. Lamay ka na tinula guys oh.